Hey, what's up mga tats? Naanapunta karon sa isa ka result no kay Domingo karon og isa pa nabanhaw ang ato ang Ginoo. Mao nang mga ligo sa takay perti na yung inita sa kalibutan og di na jud makaya sa tong kalawasan. Mao nang adtuon sa nato ng isa ka lugar nga Bugnaw kay diha. Siyempre sabay na ko mga anak ug pagkahuman padulong na ta sa entrance no. Kung napansin niyo na taon ning sugat sa tuwa, mao nang kuro diha kay mobayad na ta sa entrance. Atong ihapon kung pila ka buok sila o kami. Samtang nagkuota no atat na kay atong amigo kay kaliguon na jud daw kayo siya kay perti na jud ang inita siyang kalawasan. Kinsa po bitaw tao makagwanta ni panahon na nga grabe ka init kundi ka mo inom sa isa ka adlaw og pulo ka baso na may stroke jud ka. Mao na liguan jud nato na sa isa ka adlaw ka tulo kung mahimo ka upat. Mao nang di na ta kagwanta mo nang moadto ta dira sa isa ka liguanan. Mao din ang place nga atong gisudlan no nga perting limpyuha og perting ninduta kay daghan kaayo na nga ligo karong panahon na kay Domingo karon. Sa tinuod lang nara di sa unahan sa mga balay kay siyempre wala man tay kaapod atong layo na kayo nga lugar. Mao nang diri ra tataman. Og mao na ako mga dalang mga isda mga tats siyempre kay unay man ta ana kay mao man atong trabaho no. Og isa pa na poy amigo nga gahatag sa tuwa permintian ng mga isda ana kay adlaw-adlaw po nato na ginagunitan. Mga tats, kilaw. Nugba kinilaw. Gusto. Og baos Jollibee. Tara mga resipan. Mao na nahuman nato karon, natay sinugba diha, natay kinilaw, natay guso. Siyempre, dili man importante ang dagaganda, ang importante man gud kauban nimo ang imong pamilya. Kung asa mo mga ligo, siyempre enjoy lang. Maon, abab. Gusto. Kapit na mahurot og kilaw. Ilaw. Matuta nakaligo pa. Isa kisabaw, kisabaw. Sinabaw. Balo. Oban sa flying fish. Init ng kalibutan. Kabugnaw sa ta. Duwi man itong Ginoo. Pagkahuman na to kaon no ato sa nalingkod-lingkuran diha kay busog pa man kayo ta, di man ta pwede magabak-ambak kay busog lagi. Mao nang humulan sa nato na diha. Tan-awa ra gud yung palibot to, perting daghan nagtao nga ligo. Mao na dadapod ang inyong mga anak kung asa dapat ang liguanan nga duol lang sa inyo kanang kaya lang nato bayaran ba kanang maka-afford pud ta. Mao na ako diha kay ultimo electric pan sa balay ang bugas sa hangin perti na yung inita. Og isa pa akong mga anak nagsige naglikramo nga mga ligo lagi doan ang Bugnaw nga lugar. Mao nang ako bus lang gituman. Unya mo lang sa to. Alalay pug share diha kay maligo sa ako.